issue nato karon usa ka rapist. What? Sa usa ka korte na ay hearing sa usa ka kaso nga mao ang rape sa usa ka babae. Unang hearing nangutana ang judge sa babae, day kinsa man gyud ang nang rape sa imuha. Naghila ang babae nga gitudlok niya ang maong rapist ug miingon, kanapit siya. Mitubag ang suspect, ayaw pataka niya day kay dili ako'y nang rape sa imuha. Wala yun ni angkon ang maong rapist. Ug miingon na lang ang judge, iset nato ang ikaduhang hearing. Ug pag-abot sa ikaduhang hearing, nangutana na sad ang usa ka huwis, day kinsa man gyud ang nang rape sa imuha. Mitubag ang babae, maugid na siya judge. Mitubag ang suspect, dili ako day, mamatay pa ko, saksi ang Ginoo. O miingon na sa ang judge, iset na to ang katapusang hearing. O miabot ang adlaw sa katapusang hearing, o milabay na kini og duha ka tuig. What? Wa gihapon moangkon ang maong suspect. Sa katapusang higayon, ipangutana sa katapusang hearing sa huwis ang babae, day duha na ka tuig kining kasuha, di gihapon angkon ang suspect. Unsa may imong desisyon? Mitubag ang babae, judge, dili na lang nako ipadayon ang maong kaso. What? Total, di man ako angkon ng tawhana na. Total, wa man kumalipay. Gamay man ang iyaha. Mitubag ang suspect. Unsay gamay? Piyong-piyong manggali ka? Mitubag ang judge. Case dismissed. Guilty. Mga pamalandong, don't be so quick to believe what you hear, because lies spread faster than truth.